O Diyos, ang mga mahal ug di panalipod, kung wala ikaw, walay malikon, walay santos. Tutuloy kami nganhan sa kinabuhing tunhay, pinagid sa pagtabang kanamo sa hustong pagkamit sa mga maayong butang ni ining kalibutan. Kining among gipangayo, pinaagid sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Hey guys, mayong hapon, di asing ka diri guys. Buyag ang iyang kuan guys. Okra. Nya, ato ni kuhaan ang okra. Kay aron dili ma guwangan. So na guys, pag ani na ko dinhi nag-video ba kani gagmay pa. Karon na makan-an na ilaw. Pare buyag yang mga okra. Karon agutan na ta. Karon nagwa na sige lautan guys. Huli na ba ako? Tao na gari ko guys, dinhi na sa ilang upan ka. Ito. Kana ang sunod. Kana. Baligyan ako sa pilit ka. Nanom ko dito sa mga guys, ikaon man sa mga anak. Baligyan dito ko. Yan na ang among mga bili. Mamaning. Ini yung labi mo. Dire ron ko na ano. Ilang baboy guys. Happy Sunday to all guys. Ipang lubag lang yung uban nila no. Misa karon sa mga alas. Sin mo na. Guys, alas Asa gilubag kaniyo? no sa hapon. Ay dinhi sa amo ado na may misa dinhi sa amo sa Ay, basig kun. Sa gunting kana ang kuan damol. salamat guys sa pagpanood niyo sa akong video. Oh, hinaot nga dili ka mo magsawa sa akong video. Lagi paguwang na isa ho. Salamat sa iyong Ha, kuha lang. sa akong video. Pao ni. Kuha. Kana guwang na na. Kuha lang kuha. Minta sa kumbok guys, nawa sa ko ako. Tabang sa harvest lilin guys, riri ra man dai ang harvest. Naman lagi kutsilyo sa mong likod. Kung bigdulot ang gunting, kana man ako gamiton. Aw dipinsi di ay. Ito na po ng bag-uho ng atong kuan guys. Atong sani Kani? Manghod ni Riri. Batong. Agay, nalayaan gud siya. Harvest sa itong gulay. Para natin ochan. Libre ng adobo ani guys. Yang atong kuan wa din na siya nadala og spray kay nakuan man wa na ni dako. Daot siya. Laya magud.
Wala daguon din siya nga talong dahil lang oh. As napada sa luyo oh. Ha? Kay? Kay? Oh, gamay na lang aginod na inka. Gamay nga aginod na lang dana. Gamay ang? Gamay nga aginod na lang dana, mahuman na na. Niya ako gidala dito rin nga at salin. Mm. Ya, Dali lang to itanong siguro. diyan nga atsal nga similya. Ha? Liso? Oo, liso. Amang ka nakakuha. Kapag pista. Itanom dito sa imo. Kamatay lagi na di sa dakatin na nakalakaw ng sadpo. Di na nakatin na dito rin na rin. Ano gaya ko sa mga bata karong makabalik po sa kagayan sa kuwan kong agas ng galing sila na siya nga. Di lang sa kuwan. Hato siguro sa eskwela. Ito rin nakatin na sa iya. Ang pangitan mo pinagit. Ang mga to sa kakaroon, pinalitan di ko magagalit ba? Ang sa ano ka? Iya bata, magasiman. Yang bata, kay naaman siya bata. Ipatuloy siya dito sa bukid nun. Nagkakuha sa siya biyara ni kay ang manok. Wow! Kuan man na iyang manok, unahon na niya iyang kuan. Nya kuha na to tong saging. Na tong saging nga mong gituba dito sa sapa nga lakatan. Kuha na. Wala na ko to gidala sa balay, dinhi na ko gilutang sa balay ni Janice. Kay dito na ako ibutabunan akong sako. Nya ilan na po ning ipa sugod og trabaho ni Janice ilang balay. Pauna nila ni ang bintana na katong panday nga si Uyo lagi Alonso kuan pa man kana ang napa siya gitrabaho nga balay mao nga si Jongjong na lang siguro amo ipa kuan dani og si kana ang Riri na lang din ipa helper kay wala pa man po'y trabaho ni Riri pud anya yeah guys ang saging akong gina tanugan danhi hinog na ato ning dalahon dito kay para makaon nya kaning sa uban mapan ni dito sa kuan dalhon po ni Koreana ang uban sa eskwelahan ka kaong ka ya dia guys ay sus makaon na gid siya dito ron ako nagibutang kay kuan nanahinog naman ako nang gikuha ya dia po atong nakuha ng gulay okra na siya og batong. Oh, sus. Libre ang snack, guys. Libre ang snack. Nya. Pangayo ko sa himog. Hinog. Turo. Apa ko ang daling ukra? Kay pagkuha dani, dala dani. Gamay rin yung okra. Unta sa saging. Ano rin siya? Bulunan o Rakatan. alagatan? Sada rin siya.
Nga, daghan naman na. Sila ang inyo. Nga. Wala yung siguro na siya. Ito ang sumi karon. Magkuha na daan kay sobrang na sa mga bata. Kaya ito na lang si Rupin. Ang naa. So na nito sa bag. Nakapoy si Rupin eh. Kay sobrang sa mga bata di ka nakakaundan ni. Di ka nakadala. Paniguro rin. Paniguro. Lisod pod. Tagaan pa na ko sinta guys. Hulo. Ila ko. Ano naman? Tamis yan kayo. Ako yatag sa iya. Okra og saging. Anak pong batong amo ng gulayon karon. Mang snack pa ninyo tanan. Hala. Tudutuin ka kung di ko. Na oh. Engka. Woohoo! Naro. Asa ka si Rupin? Mut lang ka nimo. Nayata ng mga sinyo. Deng. Kanta saging ding oh. Kone ka nakaukap gani lang oh? Ha? Tanawa gani oh? Malatang ko pa rin. Nakapagtanaw sa kao. Oh? Abot ang daan ng bagko. Ano lang tanaw? Hi guys, good morning. So magluto ta sa kuan karon guys. So niya. Luto ta gulay para sa pamahaw. Yatay talong. Ay, mahuman ni pamahaw ang pangas na sa bukid kay iwason to pag mawer. Ay, kuha man po yung klase ni momon karon. Kuya, klase karon na puli-pulihan na niya si Riri ato pag kuan mawer kay di pud kuan og siriri ra pud adto kay naay daghan bitaw mga kahoy-kahoy, mga paluwa. Kinahanglan panghaon kay maigo mas mawer. Mahuman mi karon og kuan, mahuman ko og pamahaw, maka-upload ko. Ang pangas mi dadto. Base sa siguro ipauna na lang nako sila kay mag-edit pa man ko daw mag-upload. Gahapon wala ko naka-upload kay gahapon kay wala ko video kay lain akong ginhawa na daw akong tiyan sa binaki nga dala ni Momon gikan sa Claveria kay nagbayad siya kagahapon sa motor kay adtong isang adlaw datong Bernie Sabado atong Sabado nagbayad siya sa motor kay kuha naman niya iyang sweldo mga pila ka semana iyang gi-advance bali 2 ka buwan yang advance kay kuan ra baya gamay ra baya iyang agi sa karon nga kuan kay sa isa ka semana kaupat na iyang klase na gamay ra gyud matrabaho ang dana na moto nga iyang gi-advance daan ang 2 ka buwan kay kaso gamay ra iyang makuan yung masweldo sa iyang agi kay makatrabaho siya niya gamay ra iyang masweldo di na siya maproblema malakag sa iyang kuan kay advance naman to siya bali 2 ka bulan wala na siya klase karon bano na siya dito sa bukid budget ko sa bukid gagahapon ron tatuan na wala sa sirili nagkuan kay gahapon kumana mo uli na mo gikan nagsimba lain sa kong ginhawa na paano hinong ko nakakuan pag video ay nagdaot akong tiyan sa itong binaki ng kaon. Shout out sa inyong tanan. Mag thank you Ate Elizabeth sa pangalawan si Momo nakuha na nako kagahapon. Gapon pa nako nakuha.
Daghang kayong salamat Ate Elizabeth sa pang-allowance nga imong gikuan ni Raymond. Ang pika kanunay diha nakuha na nako kagahapon Ate. Ako na kong hatag niya og salamat kaayo. Ang pika kanunay di Ate Elizabeth. Ban sa imong pamilya. Magulay tayo guys, magulay. Ang bata ng eskwela na. Nga magkauban ko ang niya kay aga di magkuan ko sa bukid kay klase ni Saysay Huibis pa man. Apa si Saysay magbantay sa bata. Lihok patay. Say ang lihok ko. Panday ni akong agulayon talong o sitaw. Ano may okra, tungutang sa okra gamay. Ang palaya na nito ang ani o kalabasa na pinakbit na. Ato ni adobohon. Salamat itong ahos tani. Iwa tag lamas. Shout out sa inyong tanan. Og thank you po kayo Ate E sa pangkuan ni Saysay. Daghang salamat. Salamat sa inyong tanan guys. Sa tanan-tanan na nag-share ng blessing sa amin. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-silent viewers, daghang salamat. Muna atong lutoon guys. Nya mo po na atong panakot, bombay og ahos.
akong oil guys na nilutuan na ni siya sa kuan hotdog. Hotdog ang kuan sa mga bata pamahaw nila og gisudan. Nawa na ako pa ang oil sayang man pud. Pero man pud siya lutuan. Yagi sa pawan na nilagtahi ang kuano, sa pawan nilagtahi ang karang kana buslot naman na kay pabugata si Richmond galing kura mahinon di magalakaw. Amo na yang gi kalingawan sa kay nagluto man pud to. Nya giridi na pud na niya ang mawer. Man may pamahaw mag una lang siguro ni sila pangas kay ako edit pa ko daw mag-upload. Kabalik ako ni Riridan. Yan, luto na po na siya guys. Ato na lang hukaron kay para makapamahaw na ta. Yan, diyan na, nakaready na ang atong pamahaw. Adobong gulay, sitaw, okra, o talong na siya nga gulay. Akong di adobo. Yan, diyan po tayo, panghimagas, saging. Saging na siya nga, saan niya? Saging na siya nga kuan, lakatan. Dali na Ramon. Unta guys. Oh guys. Mon. Ano Mon? Unta ninyong tanan. Saba ang wasing yan, naglaba say-say. Mamahaw ta ninyong tanan. Og belated happy birthday Ate Giselo. Akong pangalan sa Ginoo hatagan nga kanunay sa kabaskog sa lawas. Og daghan pang katuigan nga moabot sa imong hatagan ka kabaskog sa lawas uban sa imong pamilya ug daghan pang grasya nga moabot sa imo uban sa imong pamilya. Mamahaw ta ninyong tanan.
Salamat po Ato Elizabeth sa pang-allowance ni Raymond. Salamat, Elizabeth. Wala pa dati. Ay, gulor, ano ba yung tao? Ha? Tao. Yan, yan na sa ano. Yung kado. Sintel din. Asinten. Ang better kang mag-duot suda. Sipian ang isa ka sipian iwan ka para mo madala kuya na. Mula sa amin ito, rabiyaw mo. Kaya yun yun, siguro. Hindi ka ba? Hindi mo deh. Pagkang dana o. May pag-uwi din yung pising baso. Ngap. Kulit. Kulit, kulit. May kulis siguro 20, may karoon asa magkaman karoon 20. Katiwan? Katiwan. Kerte naman yun, may problema. Say-say na humana siya pamahaw. Sabay sa siyang mamahal pagkaon. Pagkaon ba niya yung bata dahil hindi kaliguan. Diyan na kay kalasagata sa ay kabutan na siya magkaon daw yung datas ganun. Sa una, isa rin nakadlaw. Ano naman siya? Ang rakat, bakit? Kabinigit kong dagan-dagan yung kakaon ah. Save na ni guys, sudan na ni para paniuntok. Tubig na nga. Tubig.